Wala, si Jan mo to? Jan! Ay pag-ikog! Uy, nangihiram ang good ko. Tignan ko una ka ba nga maghikog ka? Uy, kung maghikog ko, ikaw ra. Gato paganit ko. Jan, mabor kay dra tawa. Nya dayon. Kita ka to dito. Oo, sana. Saka dito. Dayon. Amba. Awa, di mabuhi anak. Muli pag ikaw muna. Ay. Pero bay, uy, ingon ninyo ba? Magpatabong ako ninyo ka ng kailan mo ngayon albulan ni Delga. Ha? Ay sakto, nagkail na bay lagi. Aman bay. Mula to siya. Oh, nya Bakit dayon. ang Aman dapit ah. Ay basta ko yung gana ka namo. Ay, talit. Excited na dyan kay ko ba mapahula ko ba? Mudo kay. Sus, excited na dyan kay ko ba musay kapalaran na ako ba? O kana nga albulan. Yo mo nang gingon. Iyo, unsa man yung tuyo. Ay, Noy, magpahula kung ta ko Noy, ingon mas lang. Mayo daw kuno ka diri manghula, ikaw kuno yung pinaka the best. Noy. Mo jud akong tuyo diri, mulingkod ko Noy ha. Oh, Isa may kuan nato Noy. kaning palad, ambi. Man kay tuo ay wala og Sagasa. sagasa. Na ako'y nindot na nakita. Unsa man? Bayi sa daan. Tay. Okay na ni Noy. Unsa ako man ko ni di ko kabaluan. Ay, tuo man ka. Kana baligya na. Iyo sa. Iyo. Dayon. Say ako man. Na akong nakita sa imong kapalaran. Bayad sa daan. Bayad ka po. Kanina na eh. Kanina na. Kanina na. Basta negosyo ha. Sige. Sa negosyo nimo. Oh, sige. Basta man na. Piyon ka. Happy yung ako. Saman. Dugayan po. Noy? Nara ka dyan, Noy? Nara ko diri. Muram ka kabibang Noy. Tisa! Malibas ako! Isa dito. Taupon ko lang ko ako. Sidekick. Dili ka di mula, Noy. Ako man. Taupon ko lang ko sidekick. Pagpiyong yapon ko, Noy. Assistant! Uy, unsa man, boss? Ikaw mo pagpasiya ka. Ari ko mato, boss. Gawin sa Sige, boss. Hindi naman ako kisurit. ano nako. Imong kapalaran. Unsa man? Mag-orasyon kita. Ha? Bayad ah. Ay, Magaling kang kupal ka. kani jud, masisi. Kana. Apila na po din sisi. Sa mo piyong ko? Piyong. Piyong. Dikit aning mundo. Mubuka ko mata. Buka yung mata. Wala ni virus? Dili manod ng virus. Piyong imong mga mata. Nasagna na nako imong kapalaran. Unsa? Madato ka. Salamat. Unsa pa? Makapay kag dako nga balay. Salamat. O Unsa pa? makapay kag sakyanan nga nindot kayo. Pila ka buok? Pulo ka mo. Salamat sa akong online business. Tagnaon ako imong love life. Sige. Unsa man akong love life? Bayad sa daan. Magaling kang kupal ka. Okay na na. Basta May kini dili. bili original na. Nana. Sige, ako na. Sige. Orasyon kita. Piyong imong mga mata. Iyo. Noy,
artista. Si Sarah. Sara nga. Sarah Jean Potpot. Isa na siya, sikat na siya. Sikat na siya. Sa una. Ah, sa mga. Makaanak mo isa ka dosina. Hindi ka na. Nya. Unom kalaki. Dayon. Tulo ka bayot. Dayon. Tulo ka tomboy. Wala ba eh? Wala. Mo ba? Ay, kuya na ko. Bayo, bayo. Wala na kailangan ipatagna. Ay, time sabi. Napay isa. Bayad sa daan. Muna na. Timira. Okay na ra, wala ilain. Ayun na, wala pa ko. Ang ako'y patag na, ug mambayad ba tanan ang nag-order sa ko ang online business? Ay mga mata. Sunda ang ingon. Ug ang akong buhaton. Ah, sige. Appear. Disappear. 1/2. 1/4. Disappear. Appear. Indot na imong kapalaran. What? Okay na. Pwede na ka mo lakaw. Time sa, mabayad sila? Ay, oh, nakalimot ko. Huy! Huy! Mabayad ba sila? Tulog ko. Sige. Tarong ako kay daghan na ba kay kung ibutang nimo? Mubayad sila tanan. Tanan jud. Tanan. Salamat Pwede na ka mo lakaw. Salamat Lord. Madaton ako. Muli na ko sa amo. A few moments later. Sis! Patay si Jan. Rugi yun to. Dagan mo di kikwartang buwang. Ako ni cellphone. Oh, Ako mo ni. Ay, ako ni pintas. Ako ni pintas. Uy, ay, cellphone ni Mua. Sing-sing niya ah. Sis. Palad. Noy? Nara ka dira, Noy? Noy? Nara ka dira, Noy? Naro ko. Ah, sige. Sama na. Tungod. Huwag sa imo na pong love life. Ah, pagka na tag-alan ako ang kuan, negosyo, love life tapos ka, Noy. Ay, mura pa sa'yo. Ngayon, piyong ang mata. Iniluwa. Pusa pa. Pangit.